12 ka tuig na nga namasada si Randy Luma sa iyahang tricycle sa lungsod sa Bansalan. Kini mao ang iyahang pangita aron mabuhi ang iyang pamilya nga dunay upat ka anak pulos estudyante. Apan karong panahona naglisod na sila pag-ayo kay matod niya apektado na kaayo sila sa grabeng krisis hatod sa pandemya. Pagkakaroon murag wala na gyud, paralyze na gyud ang kwan nga buhi sa mga drivers Bansalan. Wala na gyud halos makuan gani matala. Kung sa krisis di ba? Ang ubang driver nga sama ni Randy nagsugyot nga kung mahimo patasan ang pamasahe gikan 10 pesos ug himuon kining 15 pesos sa poblasyon area. Pwede. Kay sa pagtaas sa gasolina karon ang mga driver sa Bansalan nagpait na gyud maayo. Mo ay nagkalisod diri sa Bansalan kay kami musaton may pasayro lagyo tayo. Nya isa ra ka bo kining balik mo way sulod. Apan, subay sa Municipal Ordinance No. 393 sa lungsod sa Bansalan, insakto pa sa 10 pesos ang plitihan sa poblasyon sanglit. Subay sa taripa, 60 ngadto sa 69.99 pesos. 10 pesos lang ang pamasahe. Kaya ang presyo sa gasolina karon anaa sa 67 ngadto sa 68 pesos. Sumala pa ni TMC Head Ruding Awe sa Bansalan, dili pa pwedeng magpataas og presyo sa pamasahe. Ang pagpataas sa plitihan nagbase kani sa gasolina sa pagtaas. So kung karon kung tan-aw nato ang presyo nato 60 to 69.99, so 10 pesos pagihapon ang ato ang plitihan within poblasyon. Gidungag usab ning ini nga posibleng matanggalan og prangkisa ang mga driver magatubang og reklamo kung maningil og sobra sa mga pasahero. Apan ang pasaherong si CJ Formentera uyon nga patasan ang plitihan. Sanglit gisabot lang usab niya ang sitwasyon sa mga driver karon. Okay lang para sa another additional income sa mga pwedeng cover kay increase man po na itong mga gasolina. Lahi-lahi og sentimento ang mga driver. Dunay uban na balaka usab kung mupataas sila og singil basin dili na usab manakay ang mga pasahero sanglit. Kita man tanan apektado sa krisis hatod sa pandemya. Sa pagmahal sa krudo o gasolina, dungan niini ang pagmahal usab sa mga nag-unang palaliton. Busa importante alang sa katawhan karon ang pagsinabtanay kay kitang tanan apektado man sa krisis sa tibuok kalibutan. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.